Hello mga ka-Aling Dory, welcome back to my YouTube channel, Aling Dory Vlog. Ayan, for today, ang vlog nato karon ay mga duta sa ato ang garden. Mga ka-Aling Dory, naghimo mi og garden diri, kaya among gitamnan og mga gulay. Kasi klaseng gulay ang atong tanom. Nya, suruyo na to sa garden. Ayan, mga ka-Aling Dory. Tara, adto na nato ang atong garden. Nara diri dapit among garden. Ara diri nga area amo asyang gihimo og garden. Unya na nami siya tanom. Naatay alugbati. Naapod tay unsa giniya? Kani ba? Di ang okra to ra o okra naputay. Unsa kani siya no? Katong mo din kulikot din tubo ay kulikot na din siya mo ni siya ang siling kulikot. Tagalog sa kulikot. Kulikot lang. Unya ang kanim mo po niya ang sili. Sili gihapon ni siya nga katong halang ang kani siya mga kalindro sili gihapon ni siya. Katong Bisaya nga sili. And then napod tayo siling kulikot nga tubo na jud siya dagko na to ang tanom then naatay okra. Mara siya ang okra. Okra na siya. Then ang tanglad. Mara siya ang tangad. Mara siya mga kaling duray. Then naapoy kaning isa gani yaon sa siya ya. Pipino ni upo. Upo. Na siya naputay upo. Ara, muna siya ang upo. Ano yung garden diri mga kaaling doray. Then batong. May batong din batong. Muna siya atong tanom diri Ano siya diri nga area amo siyang gihimo og garden. Amo siya gitambakan og yuta. Itambakan mo siya yuta napud siya katong ginatawag nato og black soil katong sa tawag anang usa ginaya kanang kutong gi-compost pit gud nga mga basura nga kasi klase itong malata nga mga dahon mo na siya. Katong sa tawag anang gaya katong kuan sige na kalimot kuan na kasi tawag basta yuta siya nga katong itom katong mga pwede siya itong iabuno para mutambok ato ang mga tanom naa siya itong humus ayan may humus diba mo na siya naka-humus food na siya mo na siya ang ato ang garden. Daghang na punta natin mga okra, daghang gapon okra gihapon na siya, okra. Amo na siyang gikuanan diri gardenan. Anya diri nga area pod maupod na ako ang signalan. Diri ko nagapasignal sa kuang cellphone og sa akong packet wifi pag nako i-upload mao po na siya dira kanang lubi dira ta nagapasignal. Then wala ko karon akong wifi wala karon dira wala pa ko gi-upload nga video ka walang pera wala pang pang-load so, pero meron ako mga video. Ayan. Yung video ko po, yung
Yung sa birthday ni nanay. Naka ano na yun? Birthday ni nanay. Nakaset na yun para ma-upload ko. Ayan. Doray si tatay. Andun si tatay. So, alam mga kaaling Doray, diri lang takuto. Dito lang tayo nagtatapos ang ating vlog ngayon. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Aling Doray Vlog. At i-hit na rin yung notification bell para lagi kayong update sa aking mga bagong video. So, guys, ayan. Bye, mga kaaling Doray. Bye!